Hello mga gwapo, ani ana usab kami dinhi sa kuno sa Tisda. Muhanson may kabayan sa combine harvester machine. Usa ni siya sa pinaka high-tech nga machine nga harvest og humay dayon pagawas at tipasi na. So automatic na dayon no. So atong lantawon ang instruction ni sir unsay pod iya instruction ani. Ang makita niyo may mga tango-tango, tay. Kana mo siya rail. Muni siya kani siya ang control ana, up down ram function ana. Pagtulod is pa down, pagbira is pa up. So ang purpose ng up down is ikaw nga nag-operate dapat kabalo ka kung kanus kinahanglan siya i-down, kanus siya kinahanglan i-up kung mag-ani ka sa umay. So mag-ani ka, so kinahanglan mo siya i-down para makakandos niya ang umay. Pag dili ka ganahan mo kandos or nakailipyuan, iya para pwede mo balik. Sumun siya sa rail. Din kini is power steering shift lever. So ang gamit ani is cross raya function ani. Cross dili ingon nga tuyo ko na nga murag joystick. Cross ra siya. Kay ang liko niya wala pa ingon dito din tuod diri pikas then paana is down aning reaper kana down na then pap ana dirapod. So munong di siya pwede ana-anaon kay maglibo ang sakyanan either mo sa ligid ba siya mo liko wala to or kana i-up down niya. So mag-control kan is cross na jud ana lang. Kini yabianan is min switch. Man siya ginagamit magpaandar. Mo testing kog drive no sa combine harvester machine no atong testingan napod ako mga kuyog diri para makabalo mi usaon pag harvest sa humay. So lantawan ninyo pag-ayo kay talagsaon ra ni usa ni ka high-tech nga machine nga gi-endorse diri sa Jultes Organic Farm. So usa mo observe. Wala ko na, kita lang observe. Sakay na, Sakay na kayo. Laki-laki, bye Ayaw ra sa kay diri ang
ang pag-drive na ako sa combine harvester machine no. Pa ako pang ginaingon usa ni siya ka high-tech nga machine nga naa diri sa tuwa sa Bayawan City. So muni ang nag-operate karon sa Bayawan nga Dainusara. So daghang salamat guys, daghang kayong salamat mga gwapo sa inyong paglantaw sa akong vlog karon ni gayuna. Palihog ayo kalimot sa pag-subscribe sa Sam's Vlog. So pindutan na lang po ang bell para updated mo sa tanang mga videos. Daghang kayong salamat mga gwapo. Bye bye, God bless us all.